Nagmalampuson ang DNR Region 9 sa ilang labing-unang pagpanaghan sa critically endangered nga Philippine Crocodile. Kinihuman ang pagpamusa sa itlog sa Philippine Crocodile nga ilang giatiman sa Zamboanga del Sur. Ana sa maing kahimtang karon ang tulo ka baby crocodile suman malampuson nga napusa niadtong June 10. Gipangitlog kini sa usa ka buwaya nga giatiman sa usa ka farm sa barangay poblasyon sa Gipo, Zamboanga del Sur. Sumala sa DENR-9 kini ang unang bunga sa ilang programa nga Adopt a Wildlife Species Program nga gitarget una ang pagpanaghan sa critically endangered nga Philippine crocodiles. Ang mga programa gisugdan niadtong January 21, 2021 pinaagi sa usa ka Memorandum of Agreement tali DENR ug ang duha ka magtiayon nga nangunay sa pagsagup sa usa ka lalaki ug babaeng buaya sa maong probinsya. Tumong sa buhatan nga palapdan ang populasyon sa Philippine crocodile. Paagi sab kini aron awhagon ang mga pribadong sektor nga makigiusa sa biodiversity protection and conservation efforts sa probinsya.